Mao jud Mars, delikado ba ang dengue kay sakit kini nga gidala sa lamok? Hala, unsa di ang timailhan sa dengue? Matod pa sa Department of Health, ang mga sintomas sa dengue kay taas nga hilanat, grabe nga kasakit sa ulo ug lawas, kasukaon o magsuka na jud, o guban pang sintomas nga makapaluya sa lawas. Aron malikayan kini, dapat limpyo atong palibot, siguraduhang walay mga sudlanan nga napunduhan og tubig kay didto gapangitlog ang lamok. Labay og saktong ang basura kay mahimo usab kining lugar sa pagpuyo sa lamok. Aron mas protektado, magsuot ta og long sleeves ug likayan ang pagsulob og short. Gamita usab ang mosquito repellent lotion alang sa dugang depensa. Sa gabi mas maayo kung magamit ta og mosquito net para malikayan ang kagat sa lamok ug mas makatulog nga malinawon ang pamilya, labi na ang mga bata. Hala, grabe jud ay ang dengue. Salamat sa imong tabang Mars kay dako jud kini nga tabang sa akong pamilya. This is 104.5 DXBU 104.5. Maayong adlaw, ako si Clitrosionet Abrasaldo. May adlaw ka natong tanan. Ako si Kyle Christian Flores. Og welcome sa atong bagong episode og special sa DXBU 104.5 FM. Beyond the graduation cap and gown, the BukSU graduation story. Sit back and relax mga higala. Ug ubanimi kaninyo sa atong panag-uban dinhi sa atong programa Beyond the Graduation Cap and Gown, the BukSU Graduation Story. Adlaw kanatong tanan, and of course sa ato mga kaigalaan from the Bukidnon State University, and of course sa ato ang sa tanan-tanan na itong suking tip kami na din sa DXBU 104.5 FM, ang inyong smart, educational, and community-based FM radio station sa Bukidnon State University. Ano punta karon mga igala sa ato ang inspiring ito na episode for another episode Beyond the Graduation Cap and Gown, the BukSU Graduation Stories. At ang mga kaigalaan na to, mayang adlaw ka natutanan, I am Kyle Christian Flores. And I am Clitrosionet Abrasaldo. Today, we're bringing you a special conversation with one of the BukSU's proud graduating students from the College of Education. But first, we would like to express our heartfelt gratitude to the esteemed leaders of Bukidnon State University for their unwavering support and guidance in making this program segment possible. Our deepest thanks to our University President, Dr. Joy M. Mirasol, Vice President for Academic Affairs, Dr. Hazel Jane M. Abuela, Vice President for Research, Extension, and Innovations, Dr. Karina Joan V. Barroso, and to our Vice President for Administration and Finance, Ms. Dante S. Victoria Jr., and of course, Vice President for Culture, Arts, Sports, and Student Services, Dr. Lincoln V. Tan. and to our Dean for College of Education, and one of my high school teachers, now the Dean of the College of Education, Dr. Anchila C. Del Rosario, and to our DXB 104.5 FM Operations Manager, Engineer Manuel Chia G. Aguro, and sa aton station, aton technical on duty karong alawa, Sir Miguel Luis L. Dizo, and ato ang teleprompter for this day, of course. Di na to kalimtan po atong student assistant si Gino. Gino, thank you so much guys ato pag teleprompter. So plaster lang kadiha partner. Partner? Yes. Okay, today we are privileged to have with us a remarkable student leader from the College of Education, a graduating student whose college journey has been marked by service, advocacy, and a strong commitment to environmental and humanitarian efforts. She has consistently demonstrated a strong commitment to both academics and leadership. She is consistent Dean's Lister and a university scholar. She has served as a volunteer teacher for the International Digital E-Bridge Project.
showcasing a passion for education and global outreach. She was also a delegate to the ASEAN Youth Forum, which is fantastic opportunity for cross-cultural engagement. Within the student body, she has held significant roles as a SBO Level 3 representative and as the Associate Secretary of the League of Elementary Educators organization. Please help me welcome. Let's give a warm welcome to Miss Chelcie E. Valdehuesa. Valdehuesa. Hello, maayong adlaw ma'am, maayong adlaw sir, maayong adlaw BukSU. Alright, may adlaw. Ikaw, no? And of course, atong makita gid na to, it's again, future educators. Ato Rizal, no? Again, thank you so much for accepting our invitation. Para gid ni ka makahinabi, dili na interrogation na, makahinabi lang nato ni as a future educator. And of course, as a future educator, and of course, graduating again, our graduating class of 2025. Yes, from the College of Education. So, grabe gid. So, I would like sa ating tumungin nato mga igala na atong tanawon po nato ang perspective sa atong graduating students unsa ilang mga ilang mga feelings karon ug unsa ilang mga siguro ilang mga future endeavors ilang gusto nila mga pangandoy gid. So, right now in this episode nato mga igala is from the College of Education. Opening statement, basta nakay gusto na ikasulti or napakay gusto na mga pabati sa ato mga sukiti paminaw sa DXBU 104.5 FM. Okay, so maayong adlaw sa tanan nako instructors dira sa College of Education. Thank you for giving me thank you for trusting me nga i-recommend ko diri sa DXBU as one of the kanang i-interview nila diri karon. Alright, sige. Partners and sa ato sa wala nakabalol lang ta mga no. Our partner po si Cleet is a alumni from the College of Education. So, grabe no. Siguro kay of course kay mga educators na to, mga kaubanan na to karon mga igala. So, morning siguro I will do my best to have my own like but no, just kidding. But kidding aside po mga higala, atong hunaw na ginato ang atong teaching gid labi na sa atong professional as a future teachers nato di gid basta-basta, and at the same time one of the reasons nga nagakaangat gid ang ato ang inyong mga anak, atong mga katauhan nato because of the teachers atong ginatulog nato. They're one of the naka-influence sa ato ang kinabuhi nato. But for now kay future educators nato ang ato ang makahinabit karon ang lawa, Miss Chelcie. Siguro I will start sa ato pangutana, what or who inspired you the most o nganong ka na gid mo gipili na kurso as a future educator? Can you specify pod kung unsa imong course gid nimo nakuha gid? Okay, so back then I always dreamed of kanang becoming a lawyer, a nurse, and a teacher gyud. A lawyer because I was really drawn to the idea that to really use my voice and to really stand up for what is right and like defending people. But everything got changed because my mom was once in the medical field. She was once a nurse, but when she got diagnosed with cancer, everything changed also. So when she passed away, katong namatay na siya after a year, money became a very big problem sa amua, and then akong daddy pag yun is na priso siya, so wala bitaw mag-sustain para sa ako so but still nami mga scholarship, so gitry gyapon ako akong best nga mag-enroll. So after pagkamatay niya, I enrolled sa MSU IIT in Iligan and took up political science. Okay, there's something gid sa ako ang gusto gid ko mag-pursue og law. However, my dad gi-advisean ko niya nga mag-take bitaw og board courses because
gusto siya something practical, something that could help me to find a job right after graduation gyud. And I gisabot sad nako siya. So that's why I enrolled in the College of Education. There is a Bukidnon State University. And then after first few years, or during my first year as an elementary education, it didn't really hit me yet kay kanang siguro it was still pandemic, murag di pa kay ko gakatarog sa ako ang gipili nga kurso. But pag second year na ako dito gid ko na murag namata bitaw gid sa kamatuoran nga when I was getting started to nga ma-expose sa mga children. I saw their struggles gyud. I saw that they really needed help. They really needed teachers who care for them. And mo to siya. And looking back, karon after pila na ka years, I'm about to graduate na, and I found a deeper purpose gyud why I still continue, and ganun ni graduate gyud ko sa Bachelor of Elementary Education. So it really so grabing influence kid sa siguro ang dagan sa kinabuhi ang sa gitna. So siguro maingay gid nato na it really influence kid sa imuhang what direction gid. So I think your parents gid ng I think for me lang sa ako imong ginasulti gid. I think your parents gid ang ngano nagka-push ka to take up the Bachelor of Elementary Education. If I'm not mistaken, it is general education, tama? Yes, general education po, sir. General education, so you want to versatile. So gabi no, everywhere you go, gumagawa ka, you're versatile gyud. So ano na lang. So follow up lang gid ko. Siguro no, sa imong pananaw lang, what is your what are the subjects gid na siguro for the elementary lang na side? Margo sa mga subjects na medyo grabe yung interest dito. Siguro sir kay science gyud og English, or kanang tulo ka core subjects bitaw, English, Math and Science. Kay ever since elementary and high school ko, I favorite gid kay nako ang science nga subject, and dili siguro nako na siya ma-favorite kung dili tungod sa akong mga teachers ko, the way they teach or the way they kanang presented the topics or the concepts nga hangtod karon naapagyapon sa akong hunahuna, which is gaka-impart nako siya sa ako ang mga students gihapon. So galing dito partner. Sa napad kay masulti pod partner. Nya tinuod yun na siya kay magdepende yun na siya sa teacher. Kay namang good ang uban man good mga estudyante naay uban nga dili na nila madumduman kung unsay gi tudlo sa teacher, but the teacher itself ang ilahang madumduman kung unsa nila gi how the teacher treat the students, kung giunsa niya pagtrato while ga eskwela pa may estudyante. Kay namang gay uban nga terror hangtod sa mudako na lang estudyante, mura gyud po yung nauna adi ko ganahan na niya kay terror kaayo maldita kaayo nya mura to the extent bitaw nga i-curse na ng maestra na simba ko palayo. Nabito inana gyud nga estudyante nga once nga dili nila gusto ang teacher kay ilahag yung i-curse na gyud na inana kay wala mo sila marang ibagot-bot na lang dayon. Magsige na lang bagot-bot. Grabe sad kay no. Sige, I think we'll move on to another question, partner. Yes. Since imong manggihisgot ka ganina nga it's all about kanang sa COVID-19 bitaw. Now, how did the COVID-19 pandemic shape you as an education student? Okay, COVID and man sila no, the first year, tama no? Oh, Yes. during my first year, I'm a pandemic baby gyud. So the pandemic was really challenging. Grabe gid kay siya ka lisod gid kay siya nga kanang era, matawag na siya era, time, lisod gid kay siya nga time as a student, because na-change gid ang ako ang habits, na-change gid the way I see life, ang akong mindset, na-change gid siya. But the COVID-19 pandemic taught me to become flexible, to adjust, and to become more responsible sa akong self. It also taught me to become
kanang unsa tawag ani mapagmasid online kanang anak bitaw kung unsa imong makita online if it's dapat kabalo ka mag-discern sa facts ing anak bitaw siya. And yeah, which the struggles nga ako ang naagian during the pandemic, grabe ka lisod yun. The unstable internet connection, the lack of resources, and also kanang ang imong mental health, murag gusto ka mag-breakdown nga murag dili, murag gusto ka muundang nga murag dili ing anak bitaw. Murag, Isolation. yes, isolation gyud. Ing anak gyud ang nahitabo sa ako ato nga time. And pero luckily, pagka second year na nagka face to face na gyud dayon, no, and then third year full face to face, and then luckily again fourth year na ko karon. So yeah, it taught me to become more flexible as a student and responsible. Grabe, no? Kaya sa pandemic ba kay gusto kay social distancing. Yeah. Unya kay wag sa pa na pa yung igor ka magdawat og ayuda, sa una manggaling ang ayuda na dawatan. Unya kay unya kay sige pagpalit og tampol, face mask pa ta, sa palayo po. Gabi ka struggle gid sa inyo gid. So gabi, no? I really commend gid ang mga student na mga especially sa inyo gid mga first years pumator. You are very resilient. Siguro kung matawag na ko ni mga batch for the batch this year, I think it's one word for them, resiliency. Ano resiliency man kay kada bisan unsa na yung mga pagsuway, bisan na inyong mga palibot kay nagkasakit ng uban, nanay uban na uban pod na kapoy na mento niya. Ang iyong di lang ba kalaban lang ninyo kay di ba kalaban lang ninyo ang katong maong sakit, pati pa ang mental health, which is true yun sa tuwag yun. Niya guman kay mo gyapon panay mo online class sa inyong modules o modular, di ba modular pa man gito siya. Sometimes ay ato nga time pud sir kay murag wa na mi gakatun-an kay busy kimi og kana bitaw murag mag-keep up sa deadlines ing ana. Niya kay ang attendance ra ba kay isa pa uban Google Form, ang uban attendance sa. So lisod kay kung wala kay internet connection wa kay matun-an. So mo na nakalisod sa inyo, mo na nakalisod kayo sa atong COVID babies for may gani kay even though sa inana ang mga pagsuway ninyo. Here you are today, talking with us, and now nag-sharing gid sa imong mga experiences gid for na gid, no? Partner? Bisan sa amo nga kuan kay ako teacher man gyud ko. Ang ako ang experience kay sa COVID-19, kung magkuan bitaw ka, magsugod na ka og hatag og modules, dili ka kaila sa mga estudyante. Mao na among struggle atong way back nga COVID-19 pa, pandemic pa, nya modular pa. Lisod kaayo sa nga part kay kami gatarungon gusto bitaw namo tarungon bitaw kuan kay usually pod ang uban pod nga mga pandemic babies bitaw like naa pa sila sa grade 3, grade 4, pag abot og grade 7 na ambot lang di na sila ka dumdum kung unsay lang kuan kay modular baya nya. Usually pa pod ang uban pod modules is kuan bitaw kayo grabe kay siya ka deep ang iyahang mga sanimbal lisod kayo pang sabton kung walay mag-explain even ang mga teachers maglisod pud sila og explain kung modular lang kay saon lagi kay wala lagi face to face lisod gyud kayo basta nanapay pandemic hopefully wala na unta. Hello, pag-graduate sa Ay, mag-graduate man jud mo padulong na Kapit na. basin mag-lockdown og kalit ba. In a few days na ayun di lang tamangandoy so na just think of possibility. Yes. Positivity dili positivity. Positive gyud daw Luis. Yes, dapat lang yun. Salig lang gyud daw Luis sa Ginoo. Kana, sakto. Amen to that. Of course, sige, let's move on po da, no? Of course, kay sa imong college career gid nimo na I think there is one memorable experience nimo diri sa as a student here at the Bukidnon State University. Can you tell us at least one na gid na di gid nimo malimutan na experience nimo diri sa BukSU, sa imong as a student here at BukSU? My time here sa Bukidnon State University was full of experiences man. Murag wala kay ko'y mapili nga isa gyud nga memorable siya, pero if naamang galing I think the practice teaching because it was the time nga murag na-open gyud akong eyes sa reality kung unsa gyud ang isa ka teacher, unsay challenges, unsay mga struggles, unsay mga rewarding nga mga moments ana nga mga of being a teacher, no? And also kanang
Another thing is the kanang the opportunities that BukSU gave me. I was able to join a lot of social or school activities and events where I gained new skills, where I met new people, where I learned to collaborate with others. So all of these things are, I think, memorable for me. Or inga na siya. Okay. Dagan may experience. How about sa ano, Bod? How about sa imong panahon sa imong intern as a matawag ba nato student teacher? Student. Yes. Student teacher. Oh, how about that one sa na-experience nimo? Siguro ang pinaka-memorable is ang daily nga my daily teaching gyud. Kay I admit that teaching is really not for all. I mean, like everyone or anyone can teach, but not everyone can, touch the lives of the students. Inga na bitaw. So, teaching is really kanang challenging, and it's really draining, it's exhausting, and then pero once makita nimo ang mga smiles sa mga students, i-greet ka nila every morning, and then muduo sila sa imo, muhag sila sa imuha, ana, kuon nila imong mga gamit. It's very rewarding because at the end of the day, naa sila ma-learn something gikan sa imuha bitaw. Ingana, murag mo na siya ang pinaka-memorable for me kay usahay mo chat pa na sila sa ako nga, teacher kanang ganahan na kaayo ko og math tungod sa imuha, thank you for making it easy for me, marg ingana bitaw. So kana gid siya. Yes. Inindot ba kanya? Sorry of course elementary education man gyud na. Of course ako mahunaw na again, isip ko yung mga teacher or student teacher. Kada may tawag every morning or good afternoon, kada mag-start agad, good morning, teacher. Ma-prolong siya. Oh, diba? Kanang sa ako, of course, every one of us get na inanagan ng experience also during elementary days. Pero once bitaw na we are now at this level, na level karon, nang tsada kay siya paminahon ba na you are greeted by a bunch of children na, I don't know, pero sa akong perspective lang siguro as a kanang spectator lang gid ko, of course naman gid mga pagumangkon ay mga na tsara kay siya paminahon ba daw you are greeting someone na inanagin with respect bitaw niya, you are compliment siguro mo one of the reasons siguro ngano ganahan kay mga teachers ngano dagan gid mga teachers siguro po, sa imo po na they're complimenting you gid sa imo mga activities. Siguro partner Cled, no, say as a perspective po, as a perspective ninyo as a teacher gid, is it sakto ba na amang inana bang siguro kanang compliment from your pupils or sa mga students gid, or kanang even na greetings siguro ang rason nga na motivate ka na nagparingi ka as a teacher? Kay imo man kung ipakita sa mga estudyante nga bisag naa kay problema nga ginadala, smile lang gid ka always. Kay ikapila na nako na sani na agian nga ano bitong dako kaya akong ginadala, pero every time nga makita nako sila kay ginapakita gyud nako sa ilaha nga okay ko. Okay ra wala ra ko na mo na nga di gyud ko ganahan gyud gahilak ko sa gabi kay mabantayan man gud nila ako ang mata. Nagilak ka cherno. Mo na man gud na sila manungog. Mo na nga Pilar ka no. anak sa wala oy nagkuan ra ko. Ana ra ko sa ilaha. Bitaw lahi ra gyud basta ma-feel man gud nimo ang ilahang pag the way sila nga magstorya sa imuha ba. Dahil ra gyud oy basta kuan imuha na bitawng ma-close ang imuha mga estudyante, pero naaga pong kay limitation kay teacher ganita. Dapat naagid tayo limitation. Tinood. Sige, siguro no, and of course as you are sa gi-introduce kanina sa atong partner na si Clee, you are also part of the student body organization, the SBO, one of the leaders, and you are one of the member. And yes, Gabi, no? Di ba basta-basta gid ang kanang estudyante. Yes, being a student at Bukidnon State University is a big responsibility itself na. How much more na lang ka na you are also holding a student leadership dito sa inyo sa College of Education. Now, sa ano lang no? How you stay motivated na bisan pag nakalisod sa panahon, dagan kay ka mga requirements, dagan pag and at the same time nag-leader pag ka. Gyud saan mo siya manage or ganang how do you stay motivated na
nga na gid na gidawat nimo ang race as a student leader at the same time as a bona fide student sa College of Education sa Bukidnon State University? Okay, so ever since high school ko kay di man gid ko tig-apilan og mga ingan-ingana bitaw mga officers kay grabe ulawon gid kay ko like even like talking to people, communicating with them or bisag makikita ko sa ila, it's really difficult for me kay introvert gid kay ko nga tao bitaw ingana siya mutago ra gid ko sa akong kwarto. So na-change gid siya pag abot na ko og college, which is nakuratan pud ko sa akong self kay anong naka-appeal ko og student body org. Now there were a lot of challenges at ana nga mga time, mga deadlines nga need na mo ipang buhaton, mga sleepless nights, may ana kay kuan ba ya student biya mi, but at the same time student leader. Nasad biya mi kanang responsibility as a student, nasad mi responsibility as a student leader. So how I stay motivated is just kanang by kuan ra gyud talking to my I don't see both like my academics and the SBO as something like numbers or tasks nga I need to finish. I see them as something nga maka-help sa ako to grow as an individual, nga maka-gain kog new skills and enhance or kuan sa akong potential as an individual. And I also stay motivated by talking to my friends, ga laag pud mi, and doing karaoke. Bitaw ga dili ka nang inana lang just ma'am ay kanang magkanta-kanta lang or ginapagawas lang nimo imong gibati pero bisag di gud tiyadag tingog ana ra good pero mapagawas nimo imong gibati ba. So yung gawas sa gibati katong mga hugot ng mga kanta ba So ing ana siya, and all these things kay nag-help gid siya sa ako ang ma-motivate along the way mo continue. Okay, isip usa ka student body organization na apel sa officers. Unsa ang imuhang ma-share sa amo ang kanabitang one of your experience nga dako kay nga problema nga murag grabe gyud kay siya ka kanabitang frustrating kay siya sa inyuha nga na ika-encounter mo og mga estudyante nga di masabtan ng batasan or kanabitang magreklamo, unsa man inyong gibuhat kung naay inana nga sitwasyon nga may tabo? Basta ing ana kay murag ginapasagdan na namo siya dagan wala may perfect nga leadership gyud, wala gyud perfect nga leadership. So ang among ginabuhat is gina-accept na mo ang ilahang kuan, ang ilang bash bitaw ana. Pero kuan ang gina-accept lang namo kung unsa ilang ginaingon sa amoa. I think it's called criticism. Yeah, criticism. But those are constructive criticism. So ga-encourage katong mga criticism sa amoa, ga-encourage pud me to do better sa among work, sa amo ang ginabuhat sa student body org. And yeah, to siya. Right, sa imuhang college journey, naabay mga professors, or mentors, or kauban nimo mga classmate nimo nga naay dakong tabang sa imong academic journey? Kagani naman, nag-story man ta about leadership. Now, how about sa imong academic journey? Mga professors, mentors, yes, definitely. Shout out. Ito, shout out sa among college dean diha, si Ma'am Anshila, sa among chairperson, si Ma'am Rich. Kana sila, tanang teacher sa College of Education, they're not just good in teaching, they're very passionate, they're very dedicated. Ma-describe gid nako sila as one for all for one nga mga instructors nako. And they're not just kanang good in teaching, they're very kanang unsay tawag ani, kanang hands-on sa pag-guide sa amoa, sa pag-learn gikan pa lang sa theories, angtod sa pag-apply ana nga mga theories sa real nga classroom. So napoy mga instructors nga nag-inspire sa amo to do best. Good, they really challenge us to do best. And yeah, and daghan po kog mga instructors pod nga kanang
every time na yung mga opportunity bitaw sa BukSU or na ay mga ingani chatan gid ko nila nga apil ana ingani bitaw gusto ka mo apil ani. So as a student parang very kanang flattering siya sa ako kay I got trust day ang mga kanang mga teachers sa ako nganong gusto ko nila ipa-apil ani, meaning they see something in me ingana bitaw. Yeah. How about classmates nimo? Na ba kay mga classmate nga Barkada. barkada nimo nga nakatabang sa imuha? Or future. Grateful po ko sa akong mga classmates because kung nakoy mga pangutana kay ay sige magugug ka admit gyud kay kanang sige kog sakit. And then kung every time behind nako or nakoy miss nga mga activities sa ila gid ko mangutana nga na bitaw. So grateful sad kay ko sa ilang patience ba nga ilang gihatag sa ako Nakanindot yun ba? Even, malagi, you've been a patient yun for a while. Yes. Pero taas kit ilang patience. Kaayo ko ba? Pero the main point na yun, this is why yun na nakabilib dire sa Bukidnon State University, especially to our instructors. Yeah. They are not just teaching you diyan sa classroom, but they're also teaching beyond the classroom. Yes. Kaya not just only kung sa lagi nang gakahitabo sa klase na the theories, but they also teach on the practical side of things. As Yes. sa atong experience kit, as part of course no, as part of the alumni pod sa BukSU pod, nakita ginato ang sa kataas sa kalidad gyud sa ato ang education. Yes, Kasi partner. estudyante gyud. And it shows, di ba? And just recently pod sa ato ang agad na we have a top 5 kids sa Bukidnon State University who recently passed the LET and of course no grabe ka proud gid sa inyo especially in the elementary education 100% ang nakapasar gid sa inyo gid. So it's a very again it's as a part of BukSU community, grabe gid kami kakalipay gid sa achievement gid especially in the College of Education. Pero and of course, gabi ginang sige, and of course sa mga musunod po na mga future educators, and then musunod po na nagyapak, siguro matawag ba nato na siya na step para inspiration po sa inyo na to do best po sa inyo kay inan na achieve ni na marag matawag bitaw nato na na-achieve na nila sila, how much more pa ka Yes. na kami pa po na mo siguro na inana siguro niyo yung experience siguro una no. Pressure gid pud sa amo Sorry, ma'am. Bitaw, kanang gaka-inspire me at the same time gaka-pressure me kay BukSU is known for its flagship ang education. Yes. Then bisag asa ko mo adto asa ka school or BukSU sa imong course education ang flagship gid na sa BukSU ang education, di ba, kay 100% always. Then ka-produce gid sila og kanang top notch gyud nga na pay mga teachers nga like mga globally competent mga anak bitaw nga mga teachers makita nato na ana sa abroad and gaka-recognize sila sa TV and kuan sila which is kanang ginaingon sa amo para at least ma-inspire me nga di na mi murag dira rataman anak bitaw. Sige, no? Pero speaking of which, no, since you're mentioning right now po regarding sa your globally competitive and yung standards, siguro no, especially to our students who are seeking or who choose to be a future teachers or future na mga instructors or kanang future educators. Siguro no, as a graduating student and then experience naman gid nimo ang mga kahitabo gid sa inyong college and to your and of course BED, if I'm not tama, BED. Yes. Siguro no, can you share us kanang unsay mga necessary skills, values, or siguro matawag na to na unsay dapat pagabuhaton sa mga future na mga or siguro currently pod na mga
mga belong sa College of Education or di ka kanang bilang gusto gid nila na mahimong teacher, siguro kung sa imo may kasulti po na so kinahanglan nila para i-equip gid sila na to be prepared gid as a future educator. Okay, so when it comes to skills or values kay wala kay kuy maingon kay nga unsay specific gyud murag bitag timpla kung para mahimo kang usa ka effective nga teacher, wala gid siya. Murag nagiki-own nimo nga way. So each teacher has its own yun nga distinctive, unique characteristic or values or skills. Nagid na sila kada teacher. But as a student teacher, I was exposed to a lot of I was exposed to a lot of students. They have different behaviors, they have different attitudes, they have different interests good. And one of the important gid kaayo nga values nga akong maingon that I think many would agree is really patience. Dili ka pwede mahimong teacher kung wala gid kay patience. Kay matuok yun nimo ang imong mga students, no? So I know it may sound simple or it may sound so overused nga dapat patience good, but that's actually something, or that's really something a foundation bitaw that we do as a teachers, that we need as a teachers. Because we handle different kinds of learners, manggod, nga na ba? We handle different kinds of learners. We deal with some learn fast, others need time, or dili kayo sila kasabot. Some behave well, others push you to the limit, or kanang sagaron gid ang imong pasensya, but they're students, they're learning, diba? So and without patience, it's hard to understand them, it's really hard to guide them, kay lagi basin matuok nimo sila. And then another thing siguro gyud is, again, as a student teacher, I would say by being compassionate, or by, you know, that word empathy, nga na bitaw. So yeah, we don't just teach content diri, we don't just teach lessons. I mean, lessons, the curriculum, the academic part are really important. Mga importante gid sila, but kailangan nimo mo connect sa imong students. But for you to teach those contents effectively, you need to connect with your students gid. You really need to connect with your students, because every student, each learner comes to your classroom with a story. They have sad stories, they have happy stories, some carry joy, some carry pain, others carry things that we don't see good on the surface, nga kanang makita na to sa ilang pang everyday, kanang everyday nga gakakita na to sila, nga na bitaw. And when you create a safe space for them, and if naa kay empathy or compassionate ka as a teacher, masabtan nimo sila. And kung masabtan nimo sila, and if they feel that you really care for them, they will open up more sa imo ha. And when they open up more, they engage more, they feel seen, they feel heard, they feel valued. And if you create that safe space for them, I think that's when real learning happens good. Well, you know, isa tang mga experiences gid na gay mga times na nay mga bullies. No, I think you have experienced na nay mga bullies, nay mga ganang gusto mag-inusara, nay uban nakiat kayo, nay uban sporty, dagan kay silang mga kinaiya gid. So kanang for me lang ha, sa akong perspective lang gid. Siguro kung in a teacher's perspective, I don't think lang po na students wants to learn, but also you as a teachers po, educators, you are learning from them also. Yeah, Kay tungod lang po kay for kanang like for example, if kanang mo lang gid ang nasa kasabihan gid, experience is the best teacher. Kay at the time na nagid kanang dili mo siya masabtan na ni, and then there was someone na ingon kadi dapat kaninang sa imong buhaton, there will be a process gid. So Wanang naka-appreciate you, especially when you're an intern, a student teacher, and in your perspective po kay mabalaan bitaw nimo kung unsa gid ang kay live kay kanang bitaw na times na you're in a class, and you know, at first yung gid ka na
unsa man yung theory, is this applicable? Pero pag abot bitaw nimo on the practical side of things, ay okay, sumod ni ang pasabutan ni na theory. So dapat ginato ni siya masabtan. Siguro no, partner, kanang unsa pud sa inyong perspective pud na especially na you have experience na gid in the real life situation na gid na nagtrabaho gid ka as a teacher. Unsa pud ang mga unsa pa mo mga nahitabo na po na experience, and then at the same time po imo na rin siyang gina-apply for the upcoming na po sa susunod na po na batch of students? Well, 6 years man gyud akong experience na way back sa ako ang previous job. Sa first year na ako, syempre first pa ba gyud. Lahi ra gyud basta intern pa lang ka. Mao gyud na ako na realize gyud kay during manggod pag intern na ako college ko. Tsada kayo asling karami tang murag gusto ka nga ma-close ta ng mga estudyante. Nanay mong feeling. Pero pag sulod yun ako tinuod na gyud nga maka-experience na gyud ka og teaching, di gyud day lalim, especially kung noon mga bata mga good sad na gyud mga kon gyud kayo mga bata, mga kulisaw gyud kay na mga bata. Sa ko mga good nga kon kay secondary man ko nga teacher. Ang pinaka first gud nako nga na advisor is grade 7, which is bag-o lang nag-graduate o grade 6. So kulisaw gid kayo. Una-una, okay ra. Hi, sir. Mo na ana gyud na mga bata. Mga kon, sir, sige pa nga. Nana gyud na naka-experience gyapon ka na mura gyapon tag nagtudlo og elementary. Mo to nga natay one time nga murag wala na bitaw ko ka wala na ko kapugong, wala ko control sa akong self. Grabe na akong kasuko sa ilaha dayon after atong kada adlaw sige kong pangasaba na kuan gyud ako na experience gyud ako nga kuan kay ko terror kay ko sa ilang maldita kay ko kada adlaw tud sa ni murag nilayo bito ang ilang relationship sa ko murag dili na kay sila close sa ako mahadlok na sila og duol nana mana nga ang ako ang thought sa una every time nga mosulod ko mura bitag ikayamog na ko nga madlok sila sa kuha pero dili day siya chada day sa feeling nga madlok sila sa imo kay di na magud sila mo open sa imuha. Oo. Mao gyud na ang ako ang na-realize ba nga sayop dito kung gibuhat ba syempre first pabayad na ko walay ga-guide sa ko kung saon pag himo nga ay mahimo nga teacher gyud ba nga unsaon pag kuan bitaw sa mga bata nya. Gika proud pa ako sa una nga dagan kay dagan kayo unsa ni undang sa akong klase siya nga pangundang na batanan nana ko sa una pero na-realize na ko pagka 3 years na nako na COVID man na ito 2 years pagka 3 years na ako dito na rin ako gi-change din ang ako ang how na ko i-handle ang mga bata dito rin sugod na din ko nga ako yung kuan gyud mo tong sakto tay gingon ma'am nga patience gyud kinahanglan gyud na siya sa teacher isip usa ka teacher patience gyud partner gyud ni si patience og kaning being compassionate gyud dapat maluoy gyud kasi mga students kay if magsige na lang pud tag minaldita nay mga instances before nga murag sa akong naobserbahan bitaw nga mga teachers nga sige kasuko sige paning ka yung anak bitaw di na ganag sulod ang mga students tinuod yun na basta or di ba ka kay ga-cutting present sila sa morning then pagka second subject di na sila mosulod kay gakahadlok man sila yung anak bitaw tinuod yun na. Sige, partner, let's move on to another question po, partner. Yes. Okay, how did you manage your time and mental health labi na nga sa pagbalanse sa eskwela o sa imong mga personal nga ginapangbuhat sa plus ano pa gyud student leader pa jud. Yes. Kay tulo na. Education student kapoy bagay kayo na. So actually na student leader ko hangtod man ay ang SBO ko kay atong 3rd year pa man ko. Pero karong 4th year, part pagyapon ko sa organization pero sa lead ng org. Now, how did I manage my time and my mental health? So, if you don't mind sharing, Charbita. Ko answer, I was clinically diagnosed with depression last 2023. And it was really hard. It was really a very, very difficult. It was one of the hardest times gid sa akong life. Okay, I don't know if napaba ko sa sakto nga path and then knowing nga sige kog sakit, ingara bitaw. And then walay mama, ingana layo pagid ko sa akong parents. So, ako ra bitaw ga figure out sa tanan on my own. So,
Kato nga mga time, daghan kaayog series of therapy ang akong gibuhat. Naka-ano pa ko ka ma'am verbal, ka ma'am sa tagani, si Ma'am Style. Ma'am Style, Dr. Style, Shout out naka-kwan ko to- sa iyaan na. Shout out to the head of HR. Yes. Thank you so much, gid ma'am. Siya man ang first na ko nga, registered na di ba na siya nga kuan, psychologist karon. Yes. So, what I did is I just learned to listen to my body and mind lang yun. Kung nakoy gabation sa akong lawas, akong ipa-check up, kung nakoy, because there were times na I felt so stressed, I felt so very down, but gina-make sure ginako, I just always made sure na garast gid ko even for a while lang inga na. Also, what else akong ginabuhat? Naapog ko yung mga ganun bitang simple lang nga kanang schedule, kanang to-do list sa akong everyday nga kuan kay sa una man good katong na-diagnose ko kay it's bisag pagligo grabe ka lisod sa ako maabtan gid ko, sorry sir pero maabtan gid ko 1 week kadi ko maligo or more than kay di gid ko ganan mugawa sa kwarto, gusto ra gid ko magsigig isolate, and then di ko mukaon inga na, and then even bisag kanang pagpanudlay sa akong buhok, I find it hard bisag kanang kulang na lang ang pagginhawa murag lisod gyapon sa ako inga na bitaw. And yeah, mo to siya nga mga time nga makaingon gid ko nga murag na challenge gid akong mental health, and that's why murag grabe na mo ang stigma sa mental health karon ba murag ingon sila nga kung naa kay mental health issues mingon sila nga kanang era ka. It's actually true, it's actually real, gaka batian gyud na siya. And isa ba ya ang mental health yun sa kanang gadala sa tanan? Kay the mind is very very powerful. It's very powerful siya ga-control sa tanan. So, if naa kay issue sa imong mental health, meaning gaka-apektuhan imong daily nga mga ginapangbuhat, daily routines nimo. So, katong nga time sige kog absent ning ana. And mo to siya ang psychiatrist kay sige ko niya dagan ka siya mga activity ginapabuhat sa ako ana giresetahan ko niya mga antidepressants along with katong mga mind activities, mga activities nga healthy for the brain nga na bitaw. And siya po nag-ingon sa ako nga dapat na ako'y kanang to-do list. Kung gusto ko ma-productive sa isa ka day, nagig ko'y to-do list or to-do task. Kung unsay gusto na ako i-accomplish ana nga day. Nga na bitaw siya. And then ang na-learn ra gyud nako is always, this is siguro always, pero kung nakay time, choose to rest. Nga na. Kay resting is not actually being lazy. It's actually necessary for you to do better. Tinawag good na. Grabe naman sa no. Sa ako lang gabi. Kaya sige, ang labi na ang pagkontra, especially kay COVID. It's a COVID pa, inani pa yung experience sa gabi mong di ba sa gabi mo ha pagsulay sa kinabuhi nimo sa ano pang kinabuhi nimo gyud. And even so grabe no, siguro no, the mindset siguro ang mindset kit nimo mo gina nakananaigid na never to give up kid dapat kit task ka pasensya gyud, and then morning I think na sige ba natagpi bitaw nimo siya na nagi kay mga nag-struggles ginabuhi, pero here you are no, you're gabi and wala nakabilib gid sa inyo ang gid kay even na unsa pa yung mga problema nato sa kinabuhi, you're still here gyapon, you're still not giving up, and hopefully in the future you will still na even na mabot na gid ka sa in a world na gid na you're employed na gid ka, and at the same time na unsa may mga pangandoy na mo kinabuhi sa gid nimo siya na dikit ni may give up kay imong mga pangandoy gid. Sige, I think let's move on gid mga partner. Let's move on again, right. Partner, no? Unsa may imong plano pagkahuman sa graduation? Sure gid na let. Mao good na siya preventive. Actually naman ay kanang in-house review karon ka kahitabo sa annex, and
murag I find it very difficult na magsi-review. Yan, bitaw kay kato lagi nga ano ko nga pwede mag-teach na lang kog students nga dili ko mag-take og let. Nga bitaw. Pwede ingana na lang. Kay murag okay ra man gyapon. Char lang. Bitaw. After siguro sa after grad kanang I plan to take a short break lang sa siguro and recharge and you know, i-gain tanan energy gyud para maka-focus ko sa licensure ay para sa review kay my top goal gyud karon is really to pass the licensure examination for teachers and siguro kung makapasar kaloyan sa Ginoo dili gyud siguro makapasar dapat lang yun Dapat lang yun. Oo. Makapasar kay mag-apply siguro dayon and then if given a chance siguro mag-masters puhon and masters diretso mangita sa siguro og trabaho and then mag-masters ingana. Pwede. Pero siguro no and siguro po ang imong experience karon especially no especially you are already a graduating student you know sige mo na pwede ka makahatag siguro ka advice to mga estudyante who are currently is not just in your College of Education but as a student for Bukidnon State University siguro una nang nato ang for the College of Education ng mga students nimo, your mga juniors and the mga incoming pod na mga mag-take o musulod kid sa College of Education. Secondly, dayon is katong for all students of Bukidnon State University na unsa pod you are aspiring also to be na mag-graduate pod sila for the next pod na school for the next pod na sa ilang panahon na pod. Advice? Siguro may advice sa mga incoming college of mga education students no sultian lang gito mo daan di gyud sayon mahimong maestra promise gyud kay isa ra baya ka then sa normal setting sa DepEd pila ka bug imong gina-handle nga students more than 44 nya ikaw ra isa so it will be naging mga hard times there will be hard times. And my advice lang yun is just take it seriously but don't forget to enjoy the journey. Ingana gyud. Take it seriously and don't forget to enjoy the journey and then don't forget that you also have a life outside of it. Ayaw kalimot og enjoy. Ingana gyud siya. And then if maabot sa time nga murag i-question na nimo imong self nga are you still in the right path just go back to your purpose always go back to your purpose gyud why you chose that path why you chose education ingana and if kung napugos ra ka nga nag-education ka kay nasirad-an ka sa unsa man wa ka na dawat sa uban nga sa college problema na nimo ito joke lang so ingana siya kay first year second year di man gini mo na ma-love diretso imong course. Siguro eventually ma-love ra gyud na nimo kadugayan gyud. Pag abot mo second year, third year, fulfilling kay na for you, rewarding kay na for you especially if maka-handle na ka og mga students. And also sa mga katong mga gusto mag-graduate no, sir na? Yeah. Tanan students sa BukSU. Sulod or kanang incoming or incoming siguro be open for learning ana sa tanan gyud di lang siya applicable sa education students be open for learning like I know we have nanatay capabilities nanatay skills but don't forget nga we do not know everything dili tanan kabaluta that's why we need the most knowledgeable ones para mutudlo sa atua para mukuan sa atua para mo guide sa atua and kailangan nato to i-absorb or dawaton tanan nga mga kuan nila mga ginapang tudlo nila sa atua especially to education students incoming nga mga education students kay you know teaching is not just about imparting knowledge it's not just about sharing your knowledge to your students it's also shaping lives and
that shaping a word, it must come first sa imong self. Oo. Dapat mag-una gid siya sa imong self. So how can you shape yourself? Of course, stay humble and be open for learning. Right. Bitaw, sakto bitaw good na siya. Dapat good open good ta always. Bisan pag graduate na ka, open dapat ka always kung willing gyud ka mo learn. Kay kung magsige man gyud ka og kuan hinambog nga ay kabalo ko ani inana wa gyud kay ma-learn gyud puro sa gyud kuan. And then to the extent na nun sige kag panghinambog ang imo mga kailan nun di naganahan mang duol sa imo ha. In kaso nga gusto kag mangay kag tabang di na nimo sila maduulan kay di sila ganahan sa imo ha. So dapat always kita humble and open sa learning nga pwede nato ma-learn sa unsa nga aspect sa life. So since diri naman ka why did you choose BukSU? Nganong nagsulod man ka nga sa kadaghan nga eskwelahan diri sa Bukidnon or tibuok Pilipinas nganong BukSU man gyud ka ni sulod? Siguro kuan gid diri ko gidala sa akong mga tiil. Di na pa siya ma-explain. Kuan, kay nadawat mo ko sa MSU-IIT. Nadawat po ko sa Misamis University, sa LaSalle University. Nadawat ko sa duha ka school sa Ozamis. And then diri dayon sa BukSU. And among the 4 nga schools nga kuan, I don't know anong nakit ko sa BukSU. Siguro calling gid siguro ni siya or murag plano na gid ni sa Ginoo siguro. Murag ing ana kay atong mga time kay kanang nag-take na ko exam ko kung makapasar ko sa BukSU, okay. Kung makapasar ko sa laing school, okay. And pero during katong paggawas sa mga katong enrollment na nga time or katong paggawas sa result, murag nag-push or na voice inside me nga nag-ingon nga sa BukSU gyud ko mo eskwela ingan na sa BukSU gyud ingan na Siguro na one last question is ako no. Siguro matawag na to no your kanang incoming college student versus outgoing na college student. Siguro matawag na to no. I-compare lang na to sa duha. What changes siguro sa imong mindset sa what changes kina nahitabo gid sa imong kinabuhi ever since pagsulod nimo sa Bukidnon State University and now today and now you are coming out as a BukSU graduate na kanang as a graduate of BukSU graduate of 2025 na change makaingon gid ko ay nga murag. So now, lawan cake ko. Sakto ka, sir. Actually, makaingon gid ko nga, unsa man ang word? Life-changing? Uy! Basta, marag life-changing gid kayo akong marag experience, akong marag siguro ma-describe sa ako ang kaagi diri sa BukSU. Okay, I entered this institution as a student nga very shy, very introvert girl nga daghan kay doubts sa self inga na bitaw siya. And then I even daghan kay mga opportunities before nga akong na shut down because tungod anang phrases nga maulaw ko, mahadlo ko, this is not for me, di ko pwede ani, kamuraan na daghan mas better sa kuha na. Yan na bitaw. Dili ka confident. Di ko confident gid sa akong self. But now, I'm leaving this institution with a great confidence gid sa akong self, with a great strength and a very clear direction gid. Kay it's also because sa lagi sa mga opportunities nga gihatag sa BukSU gyud kanang sa international affairs kung na sila yung mga event dira and syempre isa ka event baya kaya nabi gid kay ma-learn something ana lagi kay ma-learn maka-gain gid kag something bisag unsa pa na nga skill bala pag sa ICT pa na nga skill or sa communication skill pa ba na nagid kay ma-learn and mahimo magtagpi gid na siya tanan para mahimo kang ikaw which is himo kong the ako new version karon of the new me. version of me kay
yes, going back, I really met a lot of versions of myself. For the past 4 years, wag ko kabalo nga kaya din ako na gapangunahan na day ko sa akong kahadlok ing ana. So dagat kay ko mga nailhan ako ang the most broken version of myself, the strongest version of myself ing ana. And mo na siya. It really helped me to grow as an individual, as a student, and not just as a student, as a future teacher as well. So, gi-describe nimo ang BukSU as a life-changing. Yes. Kay dagan kay na-change. Bisag ako, katong kaskwila gyapon ko dagan gyapon na-change ako. Parehat ta ulawon gyud kayo ko sa una. Grabe kay ko kaulawon pag abot dire kay PE man dapat bagag naong. So to nga naka-engage ko different kinds of organization. Aya pa ding na-boost akong confidence. Yeah. Ma-boost man gyud imong confidence gyud kung naapoy mo encourage bitaw sa imong uy apilin na ni nana. Kay ang ako magong na batian sa una kay pros na lang pag kuan di na ako mobalik basta human na nato. Oh, and also one thing that I am very thankful gid sa BukSU, grateful sa BukSU is kanang daghan kay sila partnership sa bisag unsa nga school ba. Daghan gid kay sila partnership, daghan kay sila mga events nga ginapanghatag sa mga students para gid ma-hone ang skills sa students, para gid ma-boost or I mean kuan gid ang potential sa students, mapagawas gid Yes. siya ing ana. And kanang dili pod siya ingon nga kanang open for mga students lang nga mga bright. Dili pod siya ingana. Ginakuan gyud open for all gid siya. Open for all, which is something nga grabe ka tsada pod diri sa BukSU. Dili lang siya ga-focus more on academics but Oo. also the extracurricular. Yes. Alright, sige. And of course, no, na ba kay gusto ikasulti parting statement sa mga katauhan or basta na po kay nalimtan para mga shout out. This is your opportunity. This is your opportunity para gid na mahatagan to sa gid or words of inspiration para sa tanan gid. First of all, I want to say thank you to sa tanan gyud ako instructors first gyud silang di na ko gusto ikuan kay basta na ko malimtan isa mang luod unya. So sa tanan na lang General. instructors, Tanan na lang. special mention And then- na lang sa Dina mo sa si Dr. Ann Sheila ug sa mong chairperson nga si Ma'am Rich. Thank you ma'am for guiding us gikan pa lang first year sa tanan instructors niya sa gikan pa lang first year hangtod karon nga gagraduate nami. Thank you for equipping us the skills gyud nga kailangan namo as a future teacher, and thank you for everything na lang gyud di na gyud matagsa-tagsa ingana. And then also thank you to BukSU. Ako mag-thank you sa free tuition sa BukSU. Ay sa bitaw kay sa nagchika-chika mini sir ganina no kaingon gid siya nga lagi privilege na gid kay ang mga students karon compared before sa ilahang time kay sa ilahang time kay di sila pa examon kung wala yung study permit ay study load wala na bayaran ilahang tuition. So karon kay igo na lang mimo eskwela magpakita just show up na lang gid imuhang buhaton and manana na siya kay nabayaran naman. Free na ang tuition ba murag tawag ba siguro ka nga kanang banga na gid kay ka kung di ka mo eskwela knowing nga free tuition na. Ingana bitaw. Banga na gid kay ka kay given na sa imong opportunity imo na lang ka ugalingon maligo na lang ka mukaon na lang ka sulod ka eskwelahan mo ra. Ingana ra. So ano siya and to all incoming sa mga students padayon lang gyud laban lang gihapon bisag unsa ka lisod ang kinabuhi ingana kay eskwela gid ta kay knowledge is something dili basta-basta makawat sa ato agad. Our wisdom atong pag-eskwela ang atong degree di gyud na basta-basta makawat sa ato so mo to siya. Right. Alright, so again, thank you so much. Thank you so much.
Miss Chelcie, good for sharing sa ato mga inyong mga inspiring stories. Dagan gigit nagian gid mga dagan gigit mga nagian gid sa mga kinabuhi gid. But here you are today again. Yes. No? Now you are now sa nagyod. Siguro in the coming few days na magsaligid ka, magsuot ka for the university sa itong university ng gown, sa itong university cap. But deep inside, this is why nga kani siya title na Beyond the Graduation Cap and Gown. Kay kani siya, kani ang ilang pagsuot silang gown and ang pagsuot sila, the graduation gown rather, dili tong gown na gasuotan. Gasuoton Kasi in sabi nila seniors night. prom. What I mean is, ang graduation cap o graduation gown good is kana siya naana sila behind sa naagin na sa story behind of it good. So mo na siya, this is why ngano inani natay na programa gid para makitaan gid nato kung unsa gid ilang perspective ng stories na mo karon ang resulta na makahim na they are now called graduating class of 2025. So again, thank you so much Miss Chelcie gid sa ato pa nag-uban karon sa ato pakikihinabay gyud. So grabe gid, thank you kaayo. Thank you po, ma'am. Thank you, sir, sa pag-ease sa akong nervousness kaganina gid no na at ease gid ko gi chika-chika ko ni or basin gi limbong ra ko iyo sir nga okay ra gid tanan pero Sige lang kaya at least ang at least humana. at least man na pero onya nani mo story sa mo na ala ikaw din nag-represent dito so get ready na lang na nagi mo tapok sa imo afterwards. Uy, ayaw mo pang bash guys ha. Tao rata. So, Sige, partner, go ahead. Right. Okay. Thank you kayo sa Ma'am Yeah. Chelsea ha sa imong gi-share nga inspiring story good. Labi na sa imong gi-share karon nga na-diagnose ka og depression so dili good lalim good especially wala pa gyud kay parents around you. Isod gyud kaayo na siya. And I hope sa naminaw karon, nagtanaw karon sa ato ang Live stream. programa sa itong live stream karon. I hope nga naamoy nakuha nga lesson sa inyo sa iyang gi-share sa ato karon o unta ma-apply ninyo sa inyong kaugalingon o katong mga advices niya sa mga incoming students sa education, not only in education but sa tanan nga mga courses nga inyuhang pilion, especially ato deng nga bago lang kapasar no. Congratulations di atong bago lang nakapasar sa admission college admission test. Daghan gyud kay sila nga pasar partner. And then naapay na nga top 10 dito sa top notchers nato dito sa kuan college admission test. Congratulations sa inyo ha. Tanan na inyuhang napaminaw karon, inyuhang i-apply sa inyong kaugalingon o unta katong giingon sama sa iyang giingon, padayon na kita always sa ato ang kinabuhi. Alright. And of course, mga higala, ayaw sa mo kalimot, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel, DXBU 104.5 FM station. And of course, our Facebook page, DXBU 104.5 FM. Don't forget to like and, of course, follow, and share. And sa ato mga kaigalaan na to karon sa mga tigsukit di paminaw sa DXBU 104.5 FM. This is your smart educational and community-based FM radio station sa Bukidnon State University. And of course, I would like also to special thanks also to the Alumni Relations Unit for allowing us po sa ato mga students, and of course one of our alumni dire sa Bukidnon State University to be part also to this program. And sa tanan po ng mga officials from the Bukidnon State University, especially to our University Smart Bukidnon State University President Dr. Joy M. Merosol, and to all the Vice Presidents of the Bukidnon State University, I would like to thank you also. And also po sa ato mga sa itong DXBU 104.5 FM, sa itong mga staff, and of course, headed by our station operations manager, Engineer Manuel Chad G. Aguro. Thank you so much. And of course, I would like to say thank you also to the student body organization, to the faculty, and to all the College of Education, headed by the College of Education Dean, Dr. Chelcie E. Del Rosario. Dagan-dagan kayong salamat. And this has been our episode for the Beyond the Graduation Cap and Gown, the BukSU's graduation story. This has been Kyle Christian Flores. And I am Cletus Jeanette Abrasaldo.
and you're listening to DXBU 104.5 FM, an educational and community-based FM radio station of Bukidnon State University. Stay tuned on the next episode. God bless all. Maayong adlaw, ako si Clitrosionet Abrasaldo. Mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Kyle Christian Flores. Og welcome sa atong bagong episode og special sa DXBU 104.5 FM. Beyond the graduation cap and gown, the BukSU graduation story. Sit back and relax mga higala. Ug ubanimi kaninyo sa atong panag-uban dinhi sa atong programa Beyond the Graduation Cap and Gown, the BukSU Graduation Story. Alright mga higala! Welcome once again. You're tuning in to DXB 104.5 FM, an educational and community-based FM radio station of Bukidnon State University. Mayang adlaw ka na itong tanan sa mga higalaan na to, especially to our BukSU community, to our, of course, all over na namin nagkaroon sa atua there is DXB 104.5 FM and sa atuang Facebook page sa DXB 104.5 FM and so our YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe DXB 104.5 station. Nato ang Facebook page. Welcome once again mga igala so another episode to the Beyond of the Graduation Cap and Gown, the BukSU graduation story. This is a DXB 104.5 special to dedicate our graduating students of 2025. Of course, mga igala gyud ato gyud masaksihan masayran pod nato na ang ang graduation and ang ato po mga graduating class of 2025 dili lang kay tungod na nagsuot na sila graduation cap, nagsuot na sila graduation gown. Okay, para lang makagraduate sila, naagi na siya'y mas laong panapagsabotan na yun. Karon ato gyud palaumon gyud mga higala of one of our guests for today po. By the way, I am Kyle Christian Flores and of course together sa ako ang kauban ng partner karon. I am Clitrosionet Abrasaldo. And of course, mga higilaan gyud nato ato gyud masaksihan karon o ato may bala na pod sa another episode na pod nato sa atong panag-uban nato dinhi sa to ang Beyond the Graduation Cap and Gown, the BukSU graduation story. Okay, but first, we would like to express our heartfelt gratitude to the esteemed leaders of Bukidnon State University for their unwavering support and guidance in making this program segment possible. Our deepest thanks to our University President, Dr. Joy M. Merasol, To the Vice President for Academic Affairs, Dr. Hazel Jane and Abuela. Vice President for Research, Extension, and Innovations, Dr. Karina Juan V. Barroso, Vice President for Administration and Finance, Mr. Dante S. Victory Jr., sir. Vice President for Culture, Arts, Sports, and Student Services, Dr. Lincoln V. Tan. And of course, ato ang Dean of the College of Education, which is our guest is from the College of Education. We would like also to thank the Dean for COE, Dr. Chelcie E. Del Rosario, and of course to our DXB 104.5 FM State Operations Manager, Engineer Manuel Chadji Agurob, and of course, we will not forget with the cooperation also and collaboration with the Alumni Relations Unit of Bukidnon State University. Daghan-daghan kayong salawat with our technical on duty today, Sir Miguel Luis L. Zizo, and our teleprompter for this day, our student assistant reporter Gino. Sir Gino, salamat kaayo, and of course Sir Miguel, thank you, and our audio assistant for our audio and video assistants. So our sound in charge, Sir Michael Vicente. Thank you so much po mga igala. And of course, to you listeners sa mga Naminos DXB 104.5 FM, of course, no, we would like to acknowledge you also. Daghan kayong salamat gid sa inyong makanunayang suporta o papaminaw sa ato ang paboritong estasyon, DXBU 104.5 FM. Now, before we proceed, nga ila-ilahon sa nato kung kinsa ato ang
guest karon partner. Of course. Okay. Today we are privileged to have with us the remarkable student leader from the College of Education, a graduating student whose college journey is marked by service, advocacy, and strong commitment to academics. She is remarkable student from early childhood education program. Looking at her background, it's clear possesses a strong dedication to academic excellence. She is not only a consistent Dean's Lister, but also a distinguished university scholar. Wow. This achievement really highlights her commitment to her studies, and it's no surprise she's an aspiring Latin honor recipient. Let's give a warm welcome to Miss Nika M. Laki. Ma'am, good day sa imuha, ma'am. Hello, ma'am and sir. Maayong adlaw sa atong tanan. Ay, gabi, no? And of course, sige, gusto na po kayo mga gusto na pabati, opening statement, or shoutouts magkaha na yung gusto na mo ikatag karos kahanginan. Okay. So, shout out to my BSED family, my classmates, and also all the ECE faculty. Hello, ma'am and sir. Alright, gabi, no? So, if I'm not mistaken, you are a Bachelor of Science in Early Childhood Education? Bachelor of Early Childhood Okay. Education, sir. I stand correct there. Bachelor Yes, Early sir. Childhood Education. So kamusta? So karon kay 4 years man din. And if I'm not mistaken, you're also nag-start ka dili sa Bukidnon State University during the pandemic days. Yes, sir. Okay, so dili ta mag-start kid sa inyong humble beginnings kid ninyo, nimo gyud. So kumusta man itong experience gini mo atong sa pandemic once na nag-start ka? Siguro we'll start from the beginning gid na siguro kana mag-take kana bitaw unsay feeling nimo na nag-take ka sa imong examination, and then that is during pandemic time. Unsa lagay inyo hang unsa imong kaagi po nato during ato na time po? Actually, sir, during pandemic, so mode of learning is online class. Mhm. So it was kanang dili ba bitaw nimo ma-feel, sir, nga ang actual classroom environment, dili nimo ma-feel nga ang imong mga classmates kay lagi online lang mo gamit through Google Classroom, Google Meet. So but despite sa inana nga mode of learning, sir, napod siya advantage. So as an education student, it shaped me into more adaptable and resourceful, sir and ma'am. So nakapangita kog mga kanang naging resourceful ko, so naging adaptable ko sa anang mode of learning. So Alright. So you become resourceful, and then is there any struggles nang ito, especially is there any struggles kinato sa pag especially on the online class kanang naabay mga Yeah. times gid na siguro may nga nato na nawad-an mo og internet, Yes, and sir. nawad-an or dili on time magbasa sa inyong modules. Naka-experience ka po mo sa inana ng mga situations? yes, sir. That is one of the problems, kids, sir, during online class, the access to technology and also slow internet connection, and that time po kanang it's very challenging po sa kuan na part. Again, that was online class, and ako lang gamit ana na time, sir, is using cellphone lang yun, smartphone, and it's very a challenge, sir, kay if ever na yung mga reportings, all of them should be recorded, or na yung mga lesson demonstration na recorded siya. So ga-struggle ko sa storage pa lang, kay gamay ra kay storage sa sa like smartphone. Wala pa ko yung laptop that time, sir. Okay, siguro no, if I experience po na mga uban po na ng uban since ang ibutang dito is modular na siya. Yes, Ang sir. uban gagamit mo gyud laptop, so pwede na ka mag-encode. Kung i-compare nimo sa gagamit ng kaog mobile phone kana mga cellphone Android, di even kayo. pag mga Apple phones niyo,
nya na kay mga assignment or na kay mga projects dahil ba ang Dahil resolution gyud Yes, sir. kanang pag answer sa question dito na especially ni mga essay mag-type pa kaginana Nakikit kayo Yes, siya, sir. sir. as Dahil in, kung ra ikaw kanila sa cellphone gagamitin mag-anak ba ka mag-type pa i-compare nimo sa isa ka sa laptop or sa computer wala lagi kain ko nang siya mouse online Yes, sir. siguro ang nakita lang nato na advantage lang dito is during nagit na yung mga quizzes bitaw like for example sige na ng choices na mga choices A, Yes, B, sir. C, D one tap ra na siya one tap pero ang problema kay kung na essay type ako yun na pag kayo you have 1 hour to finish the then yung magpuliki ka sa yung Yes, typing sir. yun Oo. so Tigid siya, sir. lisod gid siya at least namang gid mo are you using the online using ba to data lang or nag may provide na internet Wi-Fi. connection piece of wifi or Data lang gid, sir. Data Uy, lang that gid is much connection. worse pa Yes, sir. Can I date? oh na data so Yes, lisod sir. kay siya sa part so karon is na lahota so you have experienced that how many semesters 2 semesters, sir. 2 semesters so Like first year college gid whole anang academic year online class. And pagka second year medyo na nanay flexible duha na ang kuan half lang to sir pila ka percent nga face to face and then napodayon kanang online like Google Classroom lang. Okay. So may nang pud kay salamat sa Ginoo kay Yes, nakalahutay jud mo ani gid. Yes, sir. Now, karon kay pag-abot nimo sa mga few years na din coming is sige nag-fall face to face na din class 10. Now Yes, sir. kanang what is the difference siguro may nga nato unsa gid ang difference gid ato sa imong from the perspective na online class versus the the face to face class unsa imong medyo anang murag nabaguhan pa ka na inang experience niyo na siguro second year naman ko pero murag first time ko sa class see what happened there sige daw It was during second year man sir na shift na dayon from online and then nanay face to face. So first kay adjust pagid sir like new environment kay kuan pod ga board ra pod ko diri sa Balay-Balay and I am from Baungon so layo ra pod siya diri. So adjust sa new environment and then although na naman ko'y na-meet na friends online pa lang nagkaila-ila namin sa mga classmates pero lahi ra jud pud tong imo gid silang ma-interact like personally gid sir and I would say na mas enjoy jud sa although stressful kay lagi face to face inana pero mas enjoy siya sir although kapoy pero at the end of the day na kayo makasabay na mga classmates nimo Lagi. magka-storya personally sir. Yes. lagi niya increase din ang allowance Wala man tay balon basta natas balay. partner pa sila magkakalapan Tinod man sir. Wala gyud tay kwarta basta natas balay. yeah Mo panay rason nga nung ganahan sa eskwela. Face to face. Bitaw sa kuan sa imong mangugingon sad ka ganina kung mag-interact manggod sad mo sa through messenger na maglain manggod. Lahi ra gyud basta sa personal. Yes, ma'am. Kay masuod manggod ni mataha manggod ka basta magstorya mo nga. Kagay say for example nagkaila mo mura ra gud ang mag-uyab inana nya nagkita sila sa personal mataha bigud na. Yes, ma'am. How much more kung friends inana mataha gyud ka. Mo na nga lahi ra gyud basta face to face. Yes, Bahalag kapoy basta na allowance. Yes ma'am. Alright. So, since sa imuhang pagsulod diri, before ka nagsulod I mean, kinsa man ang or what or who ang nagpa-inspire sa managatag sa imo og inspiration nga pilion ni siya nga kurso? Actually, ma'am, way back senior high school or high school, if magstorya mi sa akong mga friends, classmates before, unsa ang mga course to take in college, like, honestly, wala pa ang education sa ako ang options. And somehow, it's kanang ironic kay pag enroll na pud nako diri, pag enroll nako sa BukSU, wala na pud ko'y laing
option like diretso gid pud ko nagpili og education. So I would say it's a personal choice. Dili pud siya peer influence. Kay layo man akong mga friends na ako diri ta sila dito sila, most of them kay naa sa CDO, and dili pud ko makaingon nga influence from family kay wala pa may educators among family, mga relatives wala po. First time. So unsa may mga butang or factor nga nakakuan sa imo nga ipurso gini niya sa kadaghan nga level nga pwede nimo kuhaon sa education nga nung early childhood man gyud ang gipili? I chose early childhood, ma'am, kay every time jud na mag-interact ko sa mga bata, like gid ang feeling like gaan gid kayo sa akong pamati nga makaingon ko ang uban tao like samukan man sila bata, like kanang alimusungan sila kay lagi ang mga bata nature sa ilang nga kanang behavior. active, yes sir, active sila, curious, lihukan. So kung ako, ma'am, kay ma-enjoy gid ko kanang having kanang conversation sa ilaha, sa ilahang pagka-inosente, na sila innocent minds and hearts, ma'am. Like, that is one of the factors, ma'am. Oh, speaking of speaking po ng mga bata, di ba? Dili pud ka mag-struggle na kana bitaw, di ba, na times na basta lagi mga bata langas kay langas kistanan night time sa saba kay ka maghila dali na ko matandog mahilak kanang is it kanang mananaigyapon ang iyang pagka-innocent sila over bitaw na niyo ba nila yukan kistanan night times na lakagon pa nimo sila daganon pa nimo apason pa nimo ang uban i-comfort ikargahon pa nimo bitaw. So wanang naka-assist sa mga children. Siguro siguro may nga lang kita na nga nag-chit na gusto gid nimo na to handle or to teach the children na katag yung nasa early childhood pagid sila. Naman po tay elementary, na po tay secondary. Dito magid sa early childhood. Ngano gyud? I would say, sir, nga makaingon ko nga sa akong kaugalingon nga naagid ko'y pasensya, like taas ako ang pasensya. Kay there was a time nga nakudad ko sa ako ang igagaw, and then ang iyahang lola ra nabilin adtog ako ang pag-umangkon. So kami at akong pangumangkon ako ang galingaw-lingaw sa iyaha unya kung kuan man lagi kaayo ang behavior sa bata, gusto ka ng perminti lang lingaw-lingaw, dula-dula, damayon ka. So kung unsa pud ang gusto sa bata, akong kanang patughan, ay dili pud in a way nga gina-spoiler pud nako, sir. Like ako ang gapauyon-uyunan bitaw, sir, nga dili kanang muhilak ang bata kay wala na ko niyang gusto. Ako asad siyang ipasabot nga kanang dili sa ta magdula, dili sa nato ni buhaton, and then gapaminaw man pud ito ang katong lola atong bata sa kwarto, sir, and then mo din to na after katong kami ka interact sa bata, ako ang galingaw-lingaw, like pila gito ka oras. So iyang na ingon sa ako, sir, ba nga kanang tsada daw ko kanang kabalo daw ko muhandol og kanang bata. Kay kung siya adto kay iya man gid di daw niya patughan, iya daw nung kasab-an gyud or pasagdaan na daw, pero ako kay yes, ma'am. Ako yung na pauyon-uyunan ang bata sa iyang gusto. So dito nag-start nga na-inspired ka nga pilion gyud ang early childhood kay gusto ka nga makigsalamuha na pud sa other nga kids, yes, the different kinds of behavior. Hilay-lay man gyud na mga bata, na uban nga hilumon, na uban nga kiatan gyud, ug isa pud na diya sa akong anak, grabe ka kiatan kayo, maurot gyud imong energy. Grabe gyud, nature gyud sa ilaha, ma'am. Tinuod bitaw sa nature na gyud na sa bata, gyud nga kuan. Mas tsada mangudsad nga ang bata magsigig lihok kaysa matingalan na lang ka nga nagsige na nagbugot, sige na nagluya, nagsakit na di ay. Mo magud ay nature gud sa bata. Sila magud kay hilig magud sila mag-explore. Yes, ma'am. Mo nay nakakuan sa mga curious gud sila, tinuod gud na. Mo nay grabe gud kay sila kakuan, di gud sila kapuyo gud kay wa pa man sila kabalo kung saan na makuan. So, since diri naman gud ka mo graduate naman gud ka. Unsa may mga memorable experience nimo sa BukSU? Sa BukSU, generally, ma'am, one of the memorable experiences gyud kay kanang maka-encounter og mga warm people, very supportive people within the school, and also
nakamit ko classmates nga turned into real friends, and also I have kanang mga supportive and dedicated na faculty, especially sa from ECE department. And to be specific pud ma'am, there in Annex, kay sa Annex man may mostly education students, one of the memorable experience pud nako dadto kay kanang ting pamauli, like tsada kaayo sa feeling na after a long tiring day magka-uban mo kanang pamauli sa imong mga friends and talk about random things. So it's such a really bitaw ma'am, so di na ko na siya malimtan ng mga experience ma'am. Okay, atong sa mabantayan po nato dito sa annex po kay between the building and the gates ito is mo distance pag matawag na to siya distance Yes, siya sir. dito gyud. Yes, So sir. daghan kay mo times good na tungod lagi sa ka ano tungod lagi sa kaluag po dito sa annex po niya makita gid daghan ba mga na activities, daghan kay mo storyahan Yes, sir. mga chikahan dito. And at the same time po na since ang mga nanampo di ba nanampo ng mga secondary laboratory students dito. Yes sir. So, samot niyan makita gid ang view good. So, ano lang pod, siguro atong pananaw gid siguro no. How can you measure siguro no? How can you measure gid sa inyong mga student siguro yung mga peers, mga kaubanan nimo sa early childhood education, bali naka-impact gid sa imong kinabuhi during your college days. Murag how big unsa gid kadako? Dako gid sir, I would say nga they played a big kuan gyud, or they kanagid sila nahatag nga big impact sa ko ang college journey, kay sila akong kauban sa kalipay or sa hilak or katawa moments, during stressful deadlines, and also ga tinabanga bitaw ni ma'am and sir nga walay mabiyaan. Makita gid nako nga na unity sa muang section, and kanang walay mag-iya-iya, and we also we celebrated small wins together, like kanang karon nga mag ice cream ta kay deserve nato ni, like small wins lang, like after overcoming long quiz, exams, magpasa og kanang mga major requirements, amo ang i-treat amo ang kaugalingon sir, magsabay-sabay ni mga close friends. So tong at least na kay mga close friends na yun. How about pud sa to mga how about your instructors? How about sa inyo mga sa imong impact gid, especially na you are going to be you'll be yourself put in the future an instructor, a teacher. Now kaya ang nagturo si mo ironically is a teacher also. How can you pud ni matawag na to na unsa kadako pud ang siguro kay your natas perspective for your peers and your students as the mga classmates and schoolmates. How about the faculty, the teachers, and of course the non-teaching kana mga administration, even from the starting from the guards, from the utility, tanan na mga personnel dito sa sa imong na experience ito. How big if the impact sila po dito? Dako gyapon ilahang impact sir, kay nakahatag sila not just sa ako ang dili sila, wala lang sila naka-impact academically, but also personally sir, like sa moang ECE faculty, mga instructors, wala lang sila nagahatag og knowledge sa sa kuha, but also they share their life lessons with us nga maka-develop pud or napod mi makatun-an or ma-apply sa mo ang personal lives sir, or in the future. And sa mga non-teaching staff like guard, na-feel pod na mo ilahang very friendly gid kayo sila sir, welcoming, o taas pod kay ilang mga pasensya sa amua, inana sir. Okay, partner, so na po yung masulti po partner. Alright, since naghisgot naman taabot ng sa imuhang mga imong gipasalamatan no nga dako kayo impact sa imuha. Now, dirita sa question nga about sa imuhang kaagi yun, which is kung makaagi mo yung tatanan. Makaagi yung tatanan o kalisod. Yes. Now, akong pangutana is, how did you stay motivated sa mga kalisod nga imong naagian sa imong journey as a student here, and then soon mo graduate na sa BukSU?
Okay, so first lang gid ma'am is I know my purpose, and that what keeps me motivated ma'am na magpadayon despite sa kalisod. Kabalo ko unsa ang ako ang padulngan. I have dreams not just for myself but also for my family, and of course I want to see myself na someday kanang nagatudlo ko sa mga bata nga dili lang ko maka-impact sa ilahang academic nga aspect but also sa ilahang personal lives ma'am. Alright. So, kita man yung tanan no kay kung mo sulod man gyud ta sa isa ka course. Una-unaon gyud na nato, dili ta magpareha sa uban nga wala na nun sila napadayon kay dili sila ganahan. Yes ma'am. Sakto tayo mong giingon nga know your purpose nga nung nisulod ka ana. Same pod sa ako kuna kung na feel sa una nga before ko nag-start gyud diri wa gyud ko na minasa kong papa. Ala. Wa ko na minasa kong papa sir nga mag-elementary kaya kung gi-choose kung unsa gyud ang nasa kong heart which is mag MAPE supposedly MAPE but ilahang manggiilisan og BPASP sa una karon kay BPED. So mo gina akong gipili kay diya man ko mas ma-happy and then ma-enjoy ko ba sa akong ginabuhat. Kay kung di man gud kaganan sa imong ginabuhat, imbis na stress na ka, masamot ka stress ka down ka, dili ka mo-motivate kay di ka ganahan sa imong course. So mo to sakto gyud tong giingon ni Ma'am gyud. Alright. So kung teacher naman gyud ta after licensure exam na naman licensure exam. Yes, Okay, na permit na. This is elementary. Sir. Okay. Education tang dako at kabalan na. Well, sorry. What do you think nga naa sa isa ka teacher as kanang sa early childhood teacher nga dapat naa kanang skill og values unsa man na siya nganong importante magyud siya isip usa ka early childhood educator unsa nga skills og values ang dapat naa? First pa magsugod lang sa ko sa value. So first gyud ang pinaka-importante gyud I believe nga value nga dapat naa sa usa ka teacher is kanang pasensya jud ma'am. Kay imagine mag-handle kag one class and inside one class diverse na sila, lailahi na sila nga mga bata, lailahi ilang behavior, lailahi ilahang learning pace. So dapat ready ka ana. So dapat taas gid kag pasensya. In terms pod sa skills, I would say nga classroom management ma'am. Dapat practice na gyud classroom management skills kay ang classroom management is a broader man siya, a broader area. So nanadara ang like you should know how to handle different behaviors sa mga bata, and also dapat pod master ka sa imong lesson, and also you know pod how to build a positive atmosphere or kanang mag-build ka positive relationship toward your students kay maka-impact pod na sa ilahang kuan ma'am ilang academic performance. Yeah, sakto gyud kay no maka-apekto man gyud na sa mga bata, especially Yes, mga ma'am. bata sensitive. Yes ma'am. Pag imuhang singhagan wa na hilak na dayon imbis ma'am. lahi ang imong tumong. Isip usa gyud ka early childhood mo nang di ko ganahan gyud og kuan kana mga bata ma-engage ko bata kay grabe kay sila ka sensitive niya ako nga prangka kaayo dili gyud ako makontrol akong emotions gyud. So grabe kayo ka kuan ma'am no kay lisod ba gyud kayo nang dili gyud sayon kay mga bata baya mga bataot pa kay hunahuna. Now how did you manage your time and mental health labi na sa pagbalanse sa eskwela ug sa imong personal life? O especially katong pag OGT nakatisting na gyud ka kung unsaon pag tudlo nga naay mga estudyante. Oo, student teacher. As a student So teacher. giunsa man nimo pag manage imong time o especially sa imong mental health pod kay syempre tao ra baya tama kon baya gyud tama drain ba gyud ta especially Yes, kung ma'am. exhausted na kaayo ta to feeling. Giunsa man nimo ma'am? Siguro ma'am na-manage ra pod nako akong time kay nag-set kog mga priorities. Ug nagid pod ko since first year pa lang pod, nagid ko always to-do list. Naa didto makalista ang unsa akong buhaton karon, unsa akong buhaton unya, or unsa ako ang buhaton nga sunod adlaw or kanang ulahin ako nga buhaton ma'am. So naagid pod ko like own nga deadlines. So ako ag yung ginatry nga
ma-finish akong mga academic task or sa panang responsibility before due dates kay para maka-avoid po og cramming ma'am kay kana gid ang cramming mo yung makakos o kanang pressure then stress sa students gyud. So if naay time pa, if layo pa ang deadlines, ako na nang ginahimo, ginapasa ahead of time. And also ma'am, if kapuyo na gid ko, I took kanang mag-break gid ko ma'am, and then magpahulay ko without guilt. And also kana pong way sa pag-talk to a friend, maano na ako ang stress. Okay, so mo na imuhang mga coping. Yes, coping nimo para mawala gamay imuhang stress. Yes, ma'am. Now, kung after sa graduation, unsa man imong mga plano after graduation? Unsa imong plano, mag-take na ba ka og board or nakailain nga plano? Akong plano ma'am is magnita lang sa temporary job para makasave kog money for future expenses kay naman ko'y plan pod nga mag-enroll sa review center puhon if mag-take na kog let. So mo din tong gamiton ako nga money ma'am in preparation for the let. Alright. Grabe no kay sa akong una-una po na to na usually good sa early childhood education manggod. Like ako isip ako po na yes, I will agree good na this is kayong responsibility kid as a kay ano. You will be the first kay nagi times kid may nang isa ka child kid na teacher, are you my first teacher? Wag siya gid ang wala kay kung sa gugma pa kung sa gugma pa lang first love never dies, char. Yes. Grabe taon sa walay kung ikaw ang first teacher, ikaw pud ang first opportunity na makahatag og impact sa mga kabataan. Yes, wag matawag kita na you're the one gid na mag-learn gid for the basics. Of course, ang mga of course ang una man gid atong teachers is ang atong parents magid nato gid, di ba? And then atong tanawon ang mga basic lang gid. So tanawon niya is kanang maglimpyo, colors and gid for ABCs 1 2 3s and then once na kato mga early childhood mga teachers gyud dito na i-enhance din ang ilang natun-an dito sa balay na para ma-apply gid siya into real din sa real world I mean sa mga palibot na gid niya ba. And siguro pag akong sa akong kay malagi even ako na I was here the senior kinder po diri sa Bukidnon State BukSU po. Ako po na saksiyan po dito kung sa gid ka memorable gid ang isa ka isa gid na teacher from a nursery or from a kinder. Nga naman. Okay, of course basta gani bata ang gusto gid sa mga bata is makalingaw gid sila. Yes, sir. If dili sila malingaw, di po sila willing matuon. Yes, diba? sir. Yes, kaya muna siya na I don't know. In my experience na gid, grabe ang panaghago gid sa ato mga teachers from the nursery and the kinder. Why? From the visual aids, daghan gid kay mga visual aids para maganahan gid ang mga bata. Oo, na mga activities like for drawings, na activities na for games, na mga activities mga inana bitaw. Unlike sa one food na of course as we grow up man gyud more intense gid ang ato pagtuon nato. Pero once gid sa early childhood dito gid na nakita gid na ang education can be fun. Yes, sir. Education can be exciting. Yes, and education can be entertaining but especially on our children gid king ang gusto kay mo lagi di ba sa atong panahon man gid nato if we are child kay siguro kitang tanan man gid agi man gid taas nursery and kinder di ba at first time gid nato na naiuban sa tuwa gid na maghilaka gid ta. Yes, maghilaka gid ta especially on first day na dili ka anad sa environment new palibot kinsa man ang ni encourage ato na para maanad ta at the same time ma-comfort kita sa for the new environment sa classroom di ba ang teachers. Yes, So that is why gid na one of the most challenging gid isip ka mo mga
future na mga early childhood na mga or mga educators mo gina inyong first challenge. Siguro no siguro makatang lang pag pangutan regarding gyud. For you, kung ikaw po na especially on your siguro nag-intern magid ka. Yes, sir. And then na mga times po na mga children is kanang mga bata is kanang mabaguhan sila sa imuha, sige. How did you handle na para gid na ang mga bata na medyo nabitaw comfortable si mo, and then at the same time po unsa ni mo pag-cope po, especially when kay of course kay basta labang ang mga bata basta gani na maanad sila sa imo, clingy sila sa imo, and marag gusto nila na dili ka gusto na biyaan, dili ka gusto na mabiyaan nimo sila. How did you manage to do that para gid naman sige siguro makatakatag siguro para for the tips lang po for the early childhood educators. Siguro sir, it's okay man nga makig-interact ka sa mga bata, pero inside the classroom dapat gid ikaw as a teacher napud gid kay authority, so dapat mag-impose gid pod ka rules sir, kay ang mga bata man gud pod kung imo pong anaron nga permanente na lang close sa imuha, clingy sa imuha, so wala na pod kay kanang authority bitaw sir, dili na pud din sila maminaw sa imo, kay mo pud na ako ang na-observe gyud some students dili man tanan pero murag manganad bitaw sila sir, na inana wala dili na dayon sila mamati sa imuha, kay kanang gitugutan ra man nimo sila nga inana ilang buhaton, kay dili pod ka always magpakita gyud nga kanang okay ra nga inana ilahang behavior sa klase, okay ra sila always makig-interact sa imuha, although na hatag gid kag time for interaction sa inyuha, but during the class nalang siya like rules lang gid sir, rules and regulations lang gid dito. Yes sir, no? Para smooth gyapon ang flow sa klase. No? So kung nakabilib ko na ko sa inyo, kami nakabilib na ko sa inyo, and at the same time po ganun bitaw may kita na kaya ba kung sila ngayon ito na kaya ba na ko ni siguro mo gina at first kid ninyong di ba? Yes, yung karon kay marag na-conquer ninyo siya ba, and mo na nakabilib po na ako sa inyo hapon early childhood education. You are now equipped ba kung siya ang buhaton sa mga situation. I know na padulong gid mo magtudlo pa man gid mo get on reality na kamo na jud magbuot na gid sa right, pero sa puhon po I know gid na makaya gid ninyo with it sagad kay of course sir. you're an Dapat educator. Oo. Yes, Sige, sir. this question lang gid this next question, I think this is one of the kung ikaw i-interview before mo magsulod sa inyong before you start your admission at Bukidnon State University. Now I will ask you again, since you are going to graduate naman. Ano lang siya, marag 2 parts lang siya. 2 parts. I-differentiate nimo siya between kanina mga pangutana. What was your answer when you say why choose Bukidnon State University? Unsay mong gitubag last time during your interview sa before ka nag-admit to this is your first course, di ba? Yes sir, but sir, nang wala ra ba ko nakaagi og mga interview? Okay, so wala nakaagi interview wala admissions. sir. Okay, so karon graduate na mo gid ka. Why choose karon mo ingon gid ko, why choose Bukidnon State University? Ngano gipili gini mo Bukidnon State University? Kadaghan mga eskwelahan, kadaghan mga palibot gid, and like you said, halos imo mga friends dito since you're from Baongon, and then kasagaran gid is from CDO nag-eskwela. Ngano diri mo gid sa BukSU gid ka nagpili? But pinili mo si BukSU? Aside sa iba, BukSU is one of the prestigious universities here in Mindanao. I also love sir where it is located sir. So it's here in Malaybalay. No? I like the place, vibrant and peaceful place lang diri. And then also ang Malaybalay is known for cool place with warm people, and it is evident gid pod sir even diri sa mga people within the school, like from the beginning sa staff, faculty, peers, and mga students, like very friendly gid sila sir and welcoming, like mafeel gid mo that you are belong although we are coming from different backgrounds sir.
Yes, sir. That's why So, ang ganahan kay strategic, of course, this is the capital of the province of Bukidnon. Yes, sir. Anya ka ako basi abi din ako na yung ingnon is gusto lang ko kay namo ko ng kamulan diri. Isa na po na. Dahil kamulan diri Additional na na, sir. bonus na lang na siya. Bonus na lang, na lang kita din kag artista. Yes, sir. Pero yes, it's very true good no na one of the prestigious universities here in Mindanao. Sige, Yes, sir. Okay, wala nakaanin that one of the reasons good. But I like your I like your answer. I like your honesty. Oh, pero I like your honesty good, especially good sa nga nagigipili gini mo ang BukSU. Pero for me lang I think since wala kay gina-influence from any at sige nga na nag-choose ka sa I think for me sa ako sa past po nato na episode po partner, ako nakita lang gid sila bitaw. I think the education chooses you. Yes. I think the education chooses you. Nga wa man magipugos bitaw na mo good na dili mo sa early childhood education or any education. Gusto lang gid ninyo marag namo sa passion bitaw. I think that is from the start pagid na katong once na katong imong story about na nakakita yung lola sa mo sa mga bata. I Yes, think sir. mo to siya one of the impacts gid ato. And then that is the time na naingagit na you must be an educator. More ginana ba siya na wake up call. Yes, sir. Yes, sir. So karon gid na karon kay palambo na magid nimo ang Bukidnon State palambo na magid nimo o you're about to finish again. You're living you are now becoming an future alumni na po sa Bukidnon State University. As a future alumni, siguro in a few years na po na naanatay sige na ay mga gusto ng mga buhaton or mga activity for alumni. Siguro can you cite or can you tell me lang gid what can you do as a future alumni of Bukidnon State University? What can you do to para bitaw makahatag punta Na kay ma-contribute. yes, na kay ma-contribute or na kay sa Bukidnon State University. What if kanang pangalitan pabalikon ka sa BukSU or for another interview or na another na pud na kinahanglan sa imo sa alumni. Unsay mo mahatag nimo or pwede nimo ma-provide siguro for for the sake of the alumni for our alma mater Bukidnon State University. Siguro, sir, if there are mga activities, programs nga need ang amo ang presence or participation, dili jud ko magduha-duha o participate, sir, og moanhi, sir, o motabang even in small ways nga makatabang, sir. Yes, sir. Kung unsa man kanilang mga activities. No, indot kay wata ka wala basin puhon ginahanglan sila og mainahanglan sila diri og early childhood na teacher o already senior kinder diri puhon Yes, what sir. if manginana bitaw. Sige, I think we come up with our last question, partner. Now, di ba napatay last question? Yes. Alright, ang last question namo sa imo. Last na siya, ma'am. Yes. Okay. If you could describe your journey sa BukSU in one word or phrase, unsa pud na og ngano? I would say, ma'am, a bicycle ride. Kay, like biking, there were times uphill. So, meaning, it is challenging. Nakagi kong mga challenges. It is tiring and need gyud og effort para to achieve something. And there were also times nga na ako sa smooth paths where I enjoy the journey, I enjoy the ride, and appreciate the view and feel the progress, ma'am, during my college journey diri sa BukSU. And just like biking, I learned to kanang mag-balance bitaw, ma'am. I learned to keep my balance para mag-move forward despite bumps. Inana siya, ma'am. So I would say bicycle ride kid siya ang akong journey diri sa BukSU. Grabe, no? Bicycle ride. Yes, no? sir. Okay. Siguro kung una-una to dito sa may valley
or inato ginang experience siguro of bicycle ride. Nya tistingin mo pusaka, tisingin mo pusaka dito gikan ka sa bali pasaka dito. O nya kay instead na magbike ka, guyuro na lang nimo siya pasaka. For at least mo survive. Yes. Yeah, at least you survive it all. And now probably you're almost reach at the top. Yes, You're sir. almost at the summit. Yes, sir. And then what kabalo kung unsa imong journey nimo once you have passed the let board exam na nakatrabaho, what kabalo basin another mountain to climb na pod. Yes, there is an endless possibilities Yes, sir. here at the Bukidnon State University. Pwede ka na of course imong course you will be of course a teacher, you can be an instructor, you can be abroad, you can have your master's degree, doctorate degree, or you will be you'll be one of the part of BukSU instructors na po diri na for the future na po na educators. Dagan kay kag options. The possibilities are endless here Yes, din sir. sa BukSU. Yes, So mo sir. na nato nakita gyud nato of course atong alumni dagan atong kauban nato na alumni diri. There's an endless possibilities gyud nato again, and of course anywhere gyud diri, and especially here in the province of Bukidnon na graduate ko sa Bukidnon State University dagan gyud kog makita diri yun. So grabe no, so that ends our question lang gyud, but anyways no, any message that you'll have or you get siguro may pasalamat or di ka pasalamat or di ka words of wisdom to ponder, especially to our incoming na mga current and incoming students of Bukidnon State University, especially on the College of Education or kanang uban pa ng mga students here at the BukSU. Sinapo kay Sulti, your parting statement. Kumbaga, ay bali, advice to them, sir? Yes. Okay, so, my advice to incoming education students is to enter this course with passion and purpose gyud. Just like sa giingon ni Ma'am Ganiha, na maski lisod kayo, maski kakapoy, if you love what you are doing, like makaingon na gid ka nga at the end of the day worth it tanan kakapoy. Yes, sir. And of course, kung daghan na kayo mga challenges, if you know your purpose, if you think why you started it, so magpadayon lang gid ka. Kay you have your purpose man, and also again passion. Yun. Yes, and also magbilib yun ta sa Ginoo kay Yes. siya magyud tagakuha gyud ko Passion here. Di ba? Your heart and your mind. And kung maglisod yun mo saka, o siguyura lang ang bisikleta. At least you are surviving. Yes. But at least, bahalag slowly, but you are still thriving. Yes. Di ba? And again, before I let you go, can you give us a secret? Lang yun, no? Since you are one of the Latin honors here at the Bukidnon State University, can you give us a secret how to achieve the Latin honors? Siguro makatag. Para ma-aspire pa ng uban po na, pwede na ko ni-apply yung sige, can you give us a tip? Okay, sa ako lang, sir, I don't know if applicable po sa uban. Pero I time management, so kana importante magid kay na siya. Pero sa ako apod, personally, ako ang technique pod, I work at my own pace. So dili ko ga ka pressure if ever na ay mga academic tasks unya makita na ako nga himo na pud sugod ako mga classmates, dili ko ga pressure because I have my own time. Kanus ana siya buhaton kay naamang koy again to-do list na akong ikuan ang mga na ako'y mga priorities unsa nga mga certain tasks nga akong buhaton or i-accomplish within the day. Basta pud ako agid pud gina make sure sir nga ma-finish or mabuhat na ako na siya days before the deadline gid pud. Okay. So that's the technique. So dinigid siya ingon na basi manggon mo asyo manguban do it at your own pace. So dito na sa 11th hour na. Dili sad sir. Oo, inana ko na mo ba. Kasi may yunta na okay pa man siya kay next week mo ni. Nya haya pa ni mo na nakasakit kid ba? Even for me relatable na next week papitaw ni buhaton. Unya pag human ning cancer mo, wa man sayad na paspas man ning panahon, ugma na day ipasa ang maraming activity.
Yeah, so at least gid ba, yes, time, I agree with you with the time management. I agree na, sige, do it at your own pace, pero avoid lang tao on the 11 hours. Yes, sir. Diba? So again, thank you so much, good Miss Nika, for being with us this afternoon, for this day. Sorry, for being with us this day, and at the same time po, no, na imong ginahatag ang imong inspirational ginimo experiences here at the Bukidnon State University. Your journey, your journey from from a student na who came from gikan pag sa pandemic na online. Yes, the online siguro a pandemic online era na student to the face-to-face. Now a graduate from Bukidnon State University, and a future a teacher from again kung asa magaling imong journey, what journey with that again asa padlong gid ani, whatever the plans, whatever you do, say mo again, congratulations. And of course, no, you're one of the Latin honors and a university scholar. Grabe kay dili gi basta-basta ginana kay, of course i-maintain pa ba nimo mga graduan na i-maintain pa nimo ang imong standing. Yes, Dili siya basta-basta gid mga higala. So I know life is easy, but being a student kid, especially on your status, a university scholar, and of course maintaining grades, it's much harder. But it's harder pag siya. Again, sa dagan kay salamat gid Nika for sharing with us. And Yes, of sir. partner, any thoughts, partner? Same lang gyapon mo. Magpasalamat gyapon mi kay at least humana na gyud. Salamat mi kay nakakaron, and then you accept our invitation nga ma-interview ka namo. And also thank you for sharing your inspiring story ug sa tanan nga nagtan-aw karon via live sa Facebook YouTube? and YouTube. Salamat kay sa inyong pagtan-aw ug pagtutok perminti sa amo ang mga perminti nga mga ginapang live nga video diri. Yan ang live coverage, and at the same time na gina-play po dato sa radyo sa DXB 104.5 FM. And of course po mga higala po, no, I would like also to thank especially to our BukSU, Smart BukSU President, Dr. Joy M. Mirasol, and of course to all our vice presidents here at the Bukidnon State Universities, and of course special thanks to to the Dean of the College of Education, Dr. Chelcie E. and to our DXB Operations Manager, Engineer Manuel Chelcie E, and with our coordination from the alumni unit. Yes, Alumni Relations Unit. Thank you so much, good, no? So allowing us, good, and of course to the student body organizations, to the faculty, to the staff, all of it, good. Daghang kay salamat for allowing, good, no? Especially to our guest today na nakatugod kita na my guest ginato, and to give inspiring messages and inspired words na for our graduating students, and of course from the class of 2025 Bukidnon State University graduates. And take note po da, I would like to congratulate also good na ang ilang yearbook, good. Nanang yearbook. Sus, congratulations sa inyo, good. So, ayan na tanawang yearbooks. Tanawan nyo sa yearbook. So, akong ginahangin lang gid nato sa mga students gid na, especially na yung mga yearbook. Cherish your yearbook, and that is your memories, kid. Kung may ka na, sa mga picture niya, look at tanawan niyo in the future. Look what you are now, look what you are now, kung siguro kung nakaitrabaho, or what the future lies ahead. Siguro a year or 2 years later, or 5 years later, tanawa otro ang yearbook. It will be a memorable, and mubalik kina sa imong gid ang maayong experience nimo as a student of Bukidnon State University. And that's it po mga higala sa ato ang programa karon for our episode of Beyond the Graduation Cap and Graduation Gown. Dili gown ha. This is the BukSU graduation story, and this is the BukSU special. And as of this moment mga higala, sunod na punta na episode. Yes, napatay mga sunod na mga episode pa mga higala coming from our other colleges na po.
But for now po, I would like to say goodbye muna, and this is Kyle Christian Flores. And this is Rosanet Abrasaldo. And you're listening to DXBU 104.5 FM, an educational and community-based FM radio station of Bukidnon State University. Stay tuned on the next episode. Yes. Episode. Next episode. God bless all. God bless us all. Salamat, Tungkay. Salamat. This is 104.5 DXBU.